Karon Domingo, tarik na jud ko ni. Pinakondisyon na, pula na kayo. Karon nakaw sa ko, mato kog palengke. Ha? Huwag to kag palingkin ana imong suot na unsa man tawoy ka sexy ba nimo mura man kag Isa din problema na akong gisuot, mato kog palengke kay mamalit ko og isda o karne kay wani sa itong rep. unya. Dapat dili ka na imong suoton kay grabe sexy kayo. Ang mga tao dito sa palengke, ang mga lalaki sa imuha magtan-aw. Mubalik naman ko dayon. Basta mo balik ka dayon. O lagi. Di pa kaga anto dito balik dayon. Ah, grabe po, di ko to kapalit sa imo og atong tuyo dito. Ah, kay paulion man tanim dayon. Sige na ako na. Sino man to na ko ha? Bye-bye. Uy, hana ni na. Sexy makimulakaw. Kana sa lamok. Uy, dugay man kay si Marie. Di ba among sabot nga magkita mi? Hey! Kung dili siya mo anhiron, pauli na lang po siguro ko. Uy, Marie, maayo kay na anak abot. Ganyan ra Marie. Uy, ginamok na gani kung pinaabot si mo. Sinsa kay pare ha kay ako ba ang jamming si pare nimo? Kamu gini Marie. Uy, Nga para gud sa imo ha. Ay, sus. Nya, kumusta man akong gisuot? siksi kay ka Marie, super kaayo gyud. Di, pare, paulion ra ba kog sayo ato? Susto maka nang pare. Marie, uy, ato ani suliton karon atong panagkita. Ipagsa Ipagsa na. na ni. Siya ato ta dito sa balay ni Gubaong. Sige, tara. Si Maring Claire man ako si Paring Lucio, oh. Agay! Anong isula sila sa guba nga balay? Ako yung panitan, be. Ayaw di apre kay Pino. Ako pa mo paano pa ni. Nakapaguro jud ang duha. Bantang ang jud mo. Isumbong jud kami ni Maring Maria. A few moments later. Mads! Mads! Kanang, Sa man, Mads? di jud kakatuo sa akong istorya sa imo karon, Mads. Grabe jud ka, Mads, ba murag unsa jud na ka importante kay nagdali-dali man jud ka. Unsa day na? Mads, nakita sa ko ang duha ka mata, ang imong bala ug si Maring Claire. Unsa man? Kanunong ka atong karaan nga balay? Karaan nga balay. Tung balay ni Bibir? Oh, kato dito. O ano man? Isulod silang duha dito. Mads, tarong-tarong nga gyud na imong istorya, Mads, ha? Kana imong istorya, Mads, panindigi jud na. Kay basig ipabarangay ta ka ba? Sure lagi ko, Mads. Pagtarong-tarong, Mads, ba? Kipanid-an pamanggay na ako sila, Mads. Nya dayon. Nadungog sa akong dunggan ang ilang gibuhat. Unsa man ilang gibuhat? Naginitipay sila, Mads. Naginiti kay. Sure ka, Mads? Sige, sure jud ko. Mads, kanang istoryahan mo, Mads. Kailangan makabalo jud ang bana ni Claire, Mads. Agtuon ako, Mads, akong pahibaloon. Sige, Mads. Tarong-tarong nga, Mads, at tinuod man ka, ha? Tinuod kayo, O, Mads. sige, Mads, uli na dito, Mads, kaya ako agtuon si pare, ha? Sige, sige, salamat, Mads. Pare! Uy, Pare! Pare! Musulod yung kudit sa pare, kay. Uy, sige na imo. Unsa may problema ato kay? Malingkod ko, pare. Gikan pa jud ko na misbis akong mga bulak, pare, pero ni anhira jud ko kay na ako'y tuyo sa imo, ha? Unsa man palingon toyo sa Sa tuwa? ikaduhang bisis. Sabi. Inom sa tubig ko. Kasi, ay pa, pare. Utama. Samtam ka na. Madang na ka ng kadali mo ba? Kauli sa saging mo. Sila pare kay busog ka. Kani pare ang akong stress mo importante kay ni. Unsa man ka Sa importante? ikaduha ka bisis pare. Giyatuan ko ni Mads Biti. Anya, Gibalitaan ko niya pare. Asa man imong sawa? tuwas palengke. Nabusa? Karne. Karne na pare. Gipapalit mo karne? Lahing karne ang gipalit ato sus Ginoo ko nga gipalakaw man tabi mo sawa pare. Gibalitaan ko ni Mads Biti pare. Nga ang akong bana ug ang imong asawa isulod sa karaan nga balay. Dito sa Karaan nga balay pare. Bibir? O kana pare, kana balay nila ni Bibir pare. Magkunsa man sila dito pare. Ang panangin sa mga asawa matong kang palingki. Ang panangin sa kumbana pare na ipaliton po sa palingki. Murag yapong sistema ha pare. Anya, unsa may atong buhaton Yan nadunggan pa jud ni Mads Biti pare nga. Naginitik kay daw sa sulod. Ano ba? Ang maayo na to buhaton ani pare kay di gyud maayo ang ilang gibuhat ba. Mads. Agtuon? Dili pare, inato-tuon pare pasagdan na to pare. Ano man? Mubalos ta pare. Ha? Mubalos ta. Mubalos ka? Wala tao di sulod niyo. Wala. O dali na pare. Mubalos ta dali. Mubalos ta dali. Mubalos ta. A few moments later. Grabe ni mo mubalos bari. Uy, Ay, grabe po kapag... Uy,
Ibuga magparokan siba. Ay, grabe. Kato sila, Mads. Magmahay gito sila, Pads. Ano naman? Kay, nakabalos naman ta. Dili ko musugot aning kuan Mari kining kaisara ta mo balos. Balos magud ta. Ubalos ta! Sure ka, Pads? Mubalos. Kasi, ubalos ta, tara. Ay. Oh, grabe, Pads. Success dito itong pagbalos, Pads. Success oy. Ay. Oh, Pads! Oh, so, ano mo na? Nanmali man kayo breed na sa gawas, oh! Uy! Ikaw po gay Mads. Namali po ka. Alam mo, Pads! Ginoo ko. Hala ka, Pads. Hala, Pads. Ay, ganun. Kuya. Hikapoy ko, Pads. Ganun. Grabe, di basta-basta mo balos, Mari. Oh, pero okay kayo, Pads. Nya, balos mo ta, Pads. Mads. Isa, Pads. Ako man siguro sila ang pasayloon. Kita ka mo balos. Kasulod na po ta mo balos, Mads. Dili mo balos ka, Pads. Kapo Okay, na kay Mads. una, balik, Pads. Uli na, Mads. Uli na. Uli na. Ay,